Ang sakit ng ulo ko. Ay, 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 best friend. Ay, Friend. oh. Ano gahilak mo ka diha? Gibiyahan ko sa kumuyab. Ay, sus. Ay, sus na. Uyab, hilakan. Pakamatyan. Hindi ko gusto magpakamatay. Ay, best friend, best friend. Kalma, kalma siya. Ano man, best friend? Ah, nakoy tambag di mo. Bahin na mga relasyon ba nga nabungkag, nga nagbuwag, mga heartbroken. Oh, unsa, unsa wala, best Ah, friend? sus, abi mo, best friend. Expert ko anang butanga baka ng mga naguba nga relasyon. Andam na na akong pandayon. Ah, expert ikaw. Sige, Yes, of course na. tatawag ko. Ah, best friend. Di ka nang nagbuwag yun mo sa mga uyab. Ay, lagi sige hilak ko, best friend. Gibiyahan. Ah, ay, siya, ay, siya, sige hilak. Oo, pati na mga naong naong ba sa muhilak ko, best friend. Hindi na ako muhilak. Hindi na ako muhilak. Ay, hilak, ikaw mo, batig. Ah, Yeah, best Minawayo friend. na po na mo, best friend, ay. Ah, best friend, no, kanang, kanang yung mga relasyon ba nga, nagbinuang ba ni mo laki, Oo. or ikaw ba'y nagbinuang, nga nabungkag inyong relasyon, nga nagkabuwag mo, may ragbaan, ay, hindi ka na, di, best friend, no, Oo. kanang, abi nimo, natural ra nang away-away sa relasyon, magkabuwag, magkabalikay. Kung tinud-anay mo, nagahigog maanay. Oo, ba, best friend, ana, din na. So, Yeah, napay, kuya. napay may chance nga magkabalik mi. Uy, naunsa! Ang ano yaman kong gibiyahan, best friend, tell me! Where did I go wrong? What did I do to make you change his mind? Ay, isa, nigawa, sige. Ay, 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 isa, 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 isa. Matay, may bungo nimo kana kaning kana kaning mga broken hearted ka ba? Oh, Mugawas mo in English niya, ang imong English, mura pa jud kanta. Kuha mo good best friend ko kanang indot man gud magdrama pa sa English gud niya. Ma'am, di ko ka ma'am English mo na ako nang gisunod ang mga kuan sa kanta ba. Ay, title. Oh, dili tayo to kanang lyrics sa kanta ba. Di ba nindot ipaminaw ng best friend. Sige, best friend. Oh, kalma lang, best friend kay. Your advice. Tay English sa best friend. Ay, sa best friend. Eh, uy! Sus, grabe sa nimo. Sip mo no. Pasensya na ka, best friend. Pasensya na ka. Nandala lang ko. Tingod na ako. Ilong di ko kakinama. Mamatay niya ako. Di ba ko gusto mamatay? Bahalag. Di ko, di ko gusto mamatay yun. Magawas pa po imong English ana sa kanang mga broken hearted ka. Nindot magdrama kung English best friend good. Nindot jud kay English kit drama jud Bisaya bati man kay paminawon good. Yeah, kana. Oh, sige, unsa pa unsa may dapat ako buhaton kanang mag-move on ko dili? Ay, mas maayo imo buhat no, best friend no. Unsa unsa man, best friend? Nakagusto gyapon ato niya. 50-50. 50% nakagusto, 50% naglagot kami kintuk-on. Ay, okay ra, best friend. Okay. Abi ni mo best friend. Abi ni mo best friend no kanang Unsa man? kabagoy. Unsa man, best friend? Napay daghang lalaki. Ah, napay daghan. Unya, Dili ah, nimo daghan. dapat siya hilakan ug unungan kay naapa as naapa ko diri sa imong atubangan. Wa man ka sa katubangan ang sa kong kilid, best friend. Oy. Skinny pero pwede humatubangan. Akong best friend Abi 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 nimo best friend no kanang. So sa tinud-an nila, best friend tinuod ta pero para nako no naa na meaning ato pagka best friend. Oh, no. Unsa man meaning ana? Basta ako rin nakibaw anak kung unsa akong feelings ha. Thank you jud kayo, best friend, ha, kay andam jud ka nga magkuan sa ako mga problema jud, andam jud kang maminaw jud mo jud akong ganahan nimo, best friend, oy, kay naa jud ka in times of ah sorrows, oh, sorrows di ay taguol ba naa jud Ah, grabe ka, jud siya best friend. nag-English, Thanks, eh. best friend. Na nasuwasan jud ko na wag tag jud ako ang taguol gyud. Ah, abi nimo best friend no. Nagkaila ta daan pa sa una pero tungod ana nagkat-on kog Tagalog. Ah, Tagalog. Oh, kamao na ko mo Tagalog Ah, sige, tungod. sige, sige. Tungod sad nimo, best Sample friend. be, sample Ay, be. gusto ko sample. Sample, sample, sample. Abi best friend no ka. Kanang, hindi ako mayaman para bilhin ko ang kahapon. Pero handa akong utangin ang ngayon, makasama ka lang buong maghapon. Saya, ang galing ah. Galing mo, best friend. Ah, di ba? Tagalog sa to. Mansaya. Uy, mansaya, best friend. Uy. Nya, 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 best friend. Kanang, wa po di kay kanang pagbati dili na ako ba sa in English pa. Feelings. Feelings? Hmm? Oh. Ay, siya, siya. Mura magkagaduduha, best friend. Eh, Oh, na. Na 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 best friend, na na best friend mo bitaw nga. Ano, nakalimot ako ato akong ex oy. Ay, kada kalimot. Nakalimot ako ato. Mag-move on ako. Sugod karon, mag-move on ako. Oh, lipay ka, best friend? Yes, kay naabot na. Naabot na ka. Ah? Ah?